Bisa mo na malit sudah nato kini restaurant. Ya kamu guys, naglayan si Carlo. Bilain guys, lami sa Sudan guys. Wow, galain na kani Carlo. Lami man sa Sudan guys, naglayan lang siya kaon guys. Lagi man gud sila sudan no. Hi guys, it's me, Gids King Ayon, and welcome to my YouTube channel for today's video, guys. Nindot pa gupod na. Ting paniod to na karon unsa kana nahuman na magkukaon kay una ko nila ja. Nama day sila aring budiga. Ari kuno sila mangaon kay may abre ron sa unsa na mga restaurant kay Domingo man. So ako rin silang i-vlog karon sa ilang pagpangaon. Na si Harvey ga una-unag kaon na. So, palihog na kong subscribe sa akong channel King Ayon Vlog ug sa ako ang igsuon nga si Jason Agrimix TV. Dalawa. Lagi. Sekarang na to taramo ng ilang mga sudan kung lami ba na ilang sudan. Ug sama ba kalami ni Carlo? Bisa mo na malit sudan nato kini restaurant. Ya kamu guys, naglayan si Carlo. Bilain guys, lami sa Sudan guys. Wow, galain man kada Carlo. Lami man sa Sudan guys, naglayan lang siya kaon. Lagi man gud sila sudan no. Nagkaroon ako nakabalik og vlog. Guys, karon ako guys, si Carlo lay batasan mag-iya. Sinagmiyal sudan si Carlo. Iya, tagalan. Iya. Sudan si Carlo. Iya ko no. Ano si Carlo na? Basta lamig sudan, iya ko no. Lumpia o bula-bula man ang yung sudan. Sige man na. Sa lipod, tagpupo ni Harvey. Kamuta ba? Kuya nila mukbang ba? Asilay, kumba, dinuguan, lumpia, sisap, nangka o pampagwag dugo, ganas. Lagi to? Day ganas arilo. Isa na lagi ko na lagi. Mo ni paboritong Harvey dua basketball. Mau ka? Kana mau no. So karon guys, nangaon na sila taman-taman sa dinalian ni pagkakauna kay kapiki nag-oras. 1 hour break. Isa mo na malit na natin.
live na live po tayong live po tayong tanawon si Carlo na habang kumakain siya ng bula-bula at saka ketchup. Ano masasabi mo sa mga hinalang niya? Oh? Ganito kumain ang mga mahina nila lang. Oh? Tara. Oh? Kumakain ang tao na walang dugo. Oh, kana mo na diskarte. Bawal inarti-inarti ni. Gihinaw na ketchup. Oh, nami. Ikaw. Hatay Carlo. Pagka dito, bawal kain ng mga sakit. Hindi ka kain ng mga dugo-dugo. Basa tayo ng mga comment ng mga viewers kasi live yung kinsan eh? Lakers of Piston. Ayon kay Mark Irula 2, haha, comeback yata na to James Star Tanjay. Go Alaska. Clyde De Leon sus. Jifong Fitz, flop time. Francis Fritz Anggob, panalo na Piston. Uwe, to Lakers. Ana, Tris! Lamang ng papat kabado. Ana! Abel! Bobo, ha? Nay Bobo, referee. Wag. Lebron, bayot daw, wala. Haha, ang saya ang mga hater dyan, kayo tapos na. Tagal kasi ng bula sa kamay. O wag na iyak, Curie fans. Malakas talaga Piston ng mahinang kalaban. Ginawa mo adi. Chok. Nagagalit ref sa Piston. Nice game. Davis, Neo pagod. Nice ref. Danny Green, Dwight Howard, dual. Wow. Collapse, Lakers. Ay, 3 guards, 2 forwards. Lord, salamat ng madami sa mga di nagbayad. Mga pakyo. Wow. Talo na Lakers, GG, Malata, ED, ay Potex. Sa mga gusto ng Bet Online, register kayo sa more. Protect Lebron, Reps, ha. Watching with Gilbert Jiki. Shout out kay Melissa. Sa apelido Melissa. Basta si Ate Melissa. Sa mga gusto mag-bet, this one also the close game. Sweet. Ayon kay Carlo, mga mahihinang kalaban. So nandyan si Kenneth at si Harvey. So nanonood si. Thank you so much to Kenneth Cuervo kasi nanonood siya ng aking vlog. Kahit walang kwenta ang mga vlog ko. Atay. Ayan na nito ay maot na eh. Wala pinsan na. Sige mo na pa-vlog, sir, Galudi. Ako lagi na. Pagana nito ay pagana nito. Atay, happy ka pag-cute po. Anay. Init. Harvey Villarta, ang adik sa basketball. Dakong daog ni Harvey ba? Pitag pilahay man.
Ay, gamot maot. Ang gala niya. Patay. Lupi ang dito soy. Ha? Lupi. Yo lapas. Ano yan? Tabaw sa